Namilit sa lubot. Ito namilit nga ano kanang kugan. Mga bo. Hindi wala tubig sa amin. Bidao di mana bro? Lugi niya. Ayara. Tubig niya pare kan. Kay kulok doon daan kay imo ko kada umar sa sakulo may sunod. Sabi daw. Mapuno na sundin niya. Hindi ko ha kay basa ta. Liyok ya. Ayo, salon kaya hindi ko basa. Pagsalo dali nga usog ya kayo. Hindi na kay basa. Steady lang. Utang maglihok. Hindi na mo ko kadaog mo kuan basta. O di, 13 siyata o. Hindi na 13 siyata. Ako mo ninggi ko kay hindi mo ko kadaog ng patong ko. 13 siyata. Nabangan na to para mapuno dayon. Dili. Hindi na ipod kay mabasa po ko kay. Oo. Ina, ibo din kay sayang tubig. Sayang, ginot ko to ni. Dagang namilit sa lubot to. Namilit sa lubot. Dagang namilit nga ano kanang kugan. Ugan? Wala ko na ligo dai. Ligo na ko. Ay, lihok po kay kausik kayo. What? Ay, lihok. Pero nga po kay Ay, imo bayarang gusto ha. Di wala ko iko na la. oh nabasa na kong purol. Na Usog mo kayo guro. wa po timing. Udah na. Kapit na. 5 lang kulang 5. What? Oh. 5. Op. Inay. Ay, lihok. Haya nagpaligo-lig, Nagtuyo yan na itong paligo di ay. wala ay. Udah na. Lami na yung paligo. Wala pa. Ay. Una doktoran ni mo. Una na dito kay sunod ko ron. Movie kay mo wan. May taklog na. Taro. Taklog. Do iki tigulang. Kana kag-ulo ay. Kaya na di mo mulog do dre. Oh. Ano yung munta boss? Bukid. Kana kag-ulo ay. Oh. Maguna ko ninyo. Una na dito. Ay puno na. At uwak na. Wop. Ako baga rin tao ni. Paduog ka, paduog. Dugi sa kware be. Ha? Dugi sa kware. Inaog sa ni. Ha? Inaog sa ni kay akong dugan tika. Iputang sana kay dugan ka. Inaog sa ni. Una na lang dito. Ha? Una na lang kay sunod lang ko. Kami lang doa. Sige. Ay, ako to ipabutan yung dugan tika. Pakurita sa sulubot. Taklog. Ayun na. Okay. Tapi punon ta na be. Ayaw. Dinala si mong baga. Ayaw, di ko tukas na asket yaw. Tumira lang gud. Balik na to.